O sa kapari ang giaristo sa kapulisan sa Dakwen sa Mandawi, human gipasangin lang nangulata og 15 anyos nga babae nga adunay diferensya sa panglawas. Ang rason, wa kuno mapakaon dayon ang iro nga buhi sa pari. Kinang gitutukan ni Chona Carion. Nagtingkagol na karon sa detention cell sa Station 6 sa Mandawi City si Father Decoroso Cocoy Olmilla, 61 anyos, Cora Paroko sa Nativity of Mary Parish diha sa Barangay Kanduman, Dakbayan sa Mandawi. Pasado alas 7 kagabi, usa ka concerned citizen ang mitaho sa buhatan sa kapulisan human nakita si Father Olmilla nga mikulata sa 15 anyos nga batang babae nga adunay diferensya sa panglawas. Nadungog usab sa saksi ang pagpamalikas ug pamuyboy sa pari sa maong bata. Ang maong dalagita, anak sa kusinera sa maong pari, sud na sa pipila ka tuig. Gingong dili kini unang higayon nga gidapatan sa maong pari ang maong minor de edad. Matag sugo sa pari ug dili dayon mabuhat sa biktima, iya kining dapatan. May luyo sa simbahan na may bata nga naghilak. Yan ay mga tao nagbundok. Kulata lang sa pari. Di patiran nga ibulalag karton. Ya kadaghan ako nang nahitabo. Kaupat kay gayon yun, nakakita ko. Yang inahan diri amiga man sa mama. Otro sa dapatan sa niya. Mahilak. Atong higayon gabi dagan man bata diri. Kay nisukol man bata niya ningon mga pare man ta kay ikaw magdas kalinaw niya. Gisikad-sikaran man siya. Makadungog man jumi diri nga unsaon niya ang inahan og anak, iyang kasakban, kanang sakit kayong mga saba, kanang kami nga naa sa gawas maminaw masakitan jud mi pod. Nga ingon ana ang iyang gibuhat sa bata, iyang patit-patiran, iyang hapakon kung sa iyang kahapak. Kalapasan sa Republic Act 7610 o child abuse ang ipasakang kaso batok kang Father Olmilla. Andam usab nga mutabang ang Women and Children Protection Desk sa Station 6 kung aduna pay mga mureklamo batok sa maong pari. Dugay na daw na siyang sigihan o pasakit sa pari kay hinungdan lagi ka ng iro nga dili niya matiman. Minor pag yun dapat ang unsay ang ipakita sa community mo tabadunta sa iyang pagkatao. Si Father Olmilla sa dihang gipangayuan sa iyang habig, igo lang miingon nga maghuwatra siya sa ipasakang kaso. Honestly, maghuwat ko kung masangat na kaso. Mangita sa ko, paabot ko sa kong lawyer, basta ko kong tingog. Pero unsa ni ka tinuod pag sa na lagi, unya na lang kung patanan na ang kaso. Ang City Social Welfare Services sa Dakbayan mupahigayon og counseling og stress debriefing sa maong minor de edad lakip na ang inahan niini nga giingong apilon og dapat ni Olmilla. Ang CSWS mauuna ang moatiman sa mag-inahan. Temporarily will be providing temporary shelter sa kaning bata og inahan. And then another intervention would be i-refer namo sila kay sa among nahibaw-an di man sila taga dinhi sa Mandawi. So we will properly turn over sa kaning bata o ginahan ngadto sa LGU or sa ilahang social worker kung taga-asa man ni sila. So taga Toledo. Chona Carion, Balitang Bisdak.